At kailangan mo namin Salamat ba't hindi? Linsarmit na ko ang gustil. Ang labari Friday. Linsarmit nga, labuzo. Ay, mga pa eh. Mga bata mo? Huwag ka nang naina. Hi guys! Magandang hapon! Ako nagparin si Reverse. Gaya kami sa dagat. Ano pa may naulin sa? May ko na rin abot. Karton. Huwag ko na rin idea. Sabay sura ni. Ang nagpada si Kuan. Si Ninay. Hindi ko basa. Narmito Marilo Dahilok. Dahilok? May dahilok pa na sa Nay. Dahilok. Hindi ba tayo nagpicturean? Dainok. Manig. Baka. Ay, hindi ko sa. Dugay-dugay ni Seth. Pag-comment na naman. Huwag na mo ba nang pagbasa kay murag arang ka. Lisod mo basahon. Dainok. Yan ang abrihan. Saan pa kini? Kalupaan ko. Nasa kani ay? Buwan. Buwan siguro ni. Wala yung mga chocolate. Wala kasi Kuan sa gikan sa Hingog City, Misamis Oriental. Ikaw sa nilas. Wala, di gani Di, ko is anak. labon. Ganang na ay mangustin. Uy, dragon fruit. Di, mangustin. Kaya na may nagkala to sa samis. Ato ilas koan. Ipoy ano lang ate Hermi. Pero nagliligan kaya arong di ka ma-excited lang. Dari mo pa dari. Kung sa piras, Wala. Lasa. Wala na na magalanan. Lasa kami kalamay ni. buwag lagi na, kikimasog balot. Dari bigas ani. Sa kabuwan ko nung nang sinuba. Sa. Buwan siguro ni. Si Kuan ni kutso mo na ni sa kabuan. Iyo ba. Ay, talagang kayo. Uy! Ano ba ni? Nalagi, buwan. Buwan lagi. Wala ko gani kakaibaw. Gani buwan ba na? Sa. Wala, tablija. Papa na napay isa ka. Bono nga pinutos sa mga kanawsan nini. Murag buwan lagi jud ni. Buat. Hala. Wala ba yung Kabaw. Pada naman ni kuan ni. Chocolate na. Lalaki chocolate. Kasi kuan ni kakao ba ang kanang Chocolate nga na oh. tabliza mo sa rinay. Tabliza. Bisan. Bisan bahaw. Taburado. Isa kumpan. Uy, Simutan. nas bono na na pinutos pud. Simutan. Niya pud buwan. Ano ba gani? Gagahe mo pud. Chocolate na. Chocolate. Para Bisan ma'am. ka ng kakao dito. Ayaw ko chocolate. Burgers! Uy! Ah. Kapi lagi puro. Chocolate. Mangustin. Ang sa to? Oh, salamat ka sa daming kape. Na, ma'am. Medyo ko na. Laki nagbudget. Ano chocolate na sila? Kani kani. Nawako man. Dapat mo kinikilo. Bago kani. Fifty reverse. May suwat ko eh. Basa-basa din pag may time. Kaman. Uy. Na, maklaro na sa jangan. Sengalay. Mali man maglaro. Awi tayo mensahe. Korma. Tira man. Sa, ko'y basa. Istira. Tanda nga sana. Kaya na, ilagman sa kuwan. Nana. Tiri Burato. Kung ano ni? Gerry Sandra. Tikyo. Puti. Sitlo kulok-loy. Puti. Barangay Tungkam. 614. Ano sa puti? Hala, kani kani. Sukuliti. Delikado kay. Kaya ganay marok. Eh, ito na. Wag ko pa ilas sa nanto. Dua ko na ni ko ang good kay barong. Patay. Hala. Di ba kani sounds? Wala, basi ko na. Ganun na ay. Sounds ko kani. Kung pwede magkanta-kanta sa Atop. solar. Wala, basig solar. Nandun na, solar na. Biskuit na. Uy! Magustin? Dami mga ilaw. Mga sari-sari. Ako nilagago ni. Sa
Kinday lagi, kinday. Dami may suwat. Aliana. Kaya na din na. Sabi. Tengah taday kay di man silbi mo tanan. Naidobi. Kanin ko no, sa mani. Ano ka? Kuwari, Hindi. parang bata. Yung mga Rai, isang suot parang Aliana. Ay, mga bata. Mga bata. Awiri na. Dapat mga bata ang nagko. Dapat patang nagmay. Kaya mangustin siya dagang ginahuna. Kani, uy, Dabi. Oh, Dabi, ay. May matindi. Aliana ko na po ni. Lami ni siya. Gamis. Nga kuwan. Vitamins. Vitamin C. Para sa mga COVID. Para pa sa dagkin, di ba? Ang sada pa dako, sabi ni. Mani ba ka nga naslata? Kami un. Nay, basig pa rin tinang nato. Ang sada pa kuwan. Mali. Gusto ka na spam. Spam. Roster. Uy, nakatagan. Mangustin. Hay, mangustin. Kuwan ni Zay. Linson meat. Yung roster ni Zay. Kuwan ni labuzo ni. Labuzo ni ngayon. Mananaw din. Labuzo nga. Linson meat. Lami ni labuzo ng linson meat. Dapat isa karab. Uy, kani sakto na kayo para sa mga panit. Mga kumot po ba? Nakamot ka, durab. Daringan na sud. Lami magulingan ni gamis. Take a few hours. Banda, uy! Nisuot pa sa ha. Din, sumat pasahon. Di man ginawa ka sinaw-sinaw. Sequence. Nice one, das kuan. Sa sud. Ang gabuan para makikita mo. Di ba ah? Salamat sa naghatag. Sinanay sa basa una. Tapos ganay. Hi, Tere. Good day to you. Everything is good to you and your family. We are your follower, but your sisters, Nora. We are also proud with Anon from Lila. But we here nasa Canada. Atas Canada na siya ng hindi ka Lila. God bless you all from Erwin, Andina, and Manuel. Kung sa dapat isuwat sa likod ya. Marami doon na. Guys, hi Aliana. This is my present for you. God bless you and your family. From Iman. Hello? Lagi Manuel. Hi. Nay, salamat na. Hi, Kuya Iman. Salamat. Salamat. Salamat sa vitamins. Salamat sa vitamin. Sa tindi. Narapikin nila ka. February, February para. Hi Tere, good day to you. Hope everything is good to you and your family. We are your followers. Both your sister Florami. We are also proud Bulanon from Lila. But we are here nasa Canada. God bless you all. From Erwin and Gina. Nato nang kita ka na. Emmanuel. Uy! Lipad! Salamat ka! Go! Kay... At talaw mo na Salamat mat kindi. Rin sa cake na ko ang roster. Ay, labuzo. Friday. Rin sa cake nga, labuzo! Ay, mga pa eh. Mga bata mo? Oh, karang nai. Na-roster ba ito? Sila! Yung! Banza! Maura to! Salamat. Karang nai nakaratan ka tukuran na sa isang pala. Grabe, salamat ka sa kanya. Ano na eh? Dai, agani daw. Kani, Una na sila kape. nagtapang sinis mga bata unsa. Marato. Kape na ito nga. Mga bata ba vitamins nila unsa. Kape. Dai pag kasi kape unsa. Ikil pa banganan. Kasi mapusa. Dai pag kasi kape na. Bata, nay. Ato tay kasi today mo kape mo sinanay pod. Dapat bilang bonaman. Bakit po nga tukos kuan. Malikog dagat sila nag kuan baon. Buta nga nagbulang huy. Gamuti. Kapin bonanan. Nay, ang kamali, nay. Magkape man na sana ka nakadlawon. Hindi mga rato, salamata. Kamping mo tanan diha sa Canada.
Ang huli ang buhol, slilam, kita-kita lang magtapong kay doon man ang hila na res alis ya. Kapag doon man ang biyahe, pwede mga baykon. Pwede mo tang baykon. Salamat, Sir Erwin, o Ma'am Gina, o si Emmanuel. Salamat kami nito kayo, kakape namin. Pag-init sa. Ayun, salamat pa sila. Mainit. Kiting tilon. Mainit sa termos. Salamat po. Kasi signal na nada. Sa Canada. Salamat. Salamat kayo na namin suwa. Kuhan sila. Parang kita nga ni, parang may mentionment na roster. Nabujo ka na roster o. Nga nga. Day. Hindi ko na mamamuli kay kasuguan. Naday, Umutubag ba? Na okay. naday, mentionment nga kuhan. Nabujo. Na! Itsura na. Bay ako. Nabujo. Pagsabungay din eh. Mention, nabujo. Ano? Basin. Ha? Basin. Rusterman. Madonay, salamat! Grabe salamat ang katagkado. Salamat. God bless ninjong panandiha. Bye-bye. Bye-bye. I love you na. Love you. Ay, tunggu.